Niat kita karon sa atong ikalima sa atong series of seven haum sa suhito nga atong gitunan ning si Manaha. The Seven Churches of Revelation chapters 2 and 3. Karung kagabi yun ang ikalima ka church. We are going to study the church in Sardis. Mananato ang unang upat ka mga iglesia. Ephesus, Ismerna, Pergamos, Tayatira, and today we are going to study the letter of God to the church in Sardis. Before we do that, may I invite everyone who are joining with me in our episode for this evening in prayer. Our great God, our Heavenly Father, salamat kaayo ng imong gibilin kanamu ang imong sagrado. karaan apan gamhanan nga pulong ang balaang kasulatan. Gipasalamatan na mo ikaw nga gilamdagan ni mo ang among mga huna-huna nga sa pagsubay namo sa mga tagna sa balaang kasulatan na sabta na mo unsay sa kasaysayan sa pagtuuh, sa kasaysayan sa relihiyon, sa kasaysayan sa kristyanismo nga naka ka na nakaapikto kanamo karon. Samtang kami magtuon karon sa ikalima ka iglesia nga gisulatan sa Dios diha sa Pinadayag kapitulo 3 among gipangayo ang kaalam espirituhanon sa pinasaya among gidala nga kanimo ang among mga kaigsuonan nga dunay mga suliran ang mga dunay balatian ang mga dunay mga sa kinabuhi paduol kanila amahan pasabta sila nga ikaw nga among Dios dili layo Masang pitre ikaw pinagis pagampo ug andang nga mutabang kanila nga nanagduol kanimo sa pinasaya mo sa giampo ang among mga kahigalaan nga naasa tabok sa mga laud ug sa mga kapanganuran tuas ubang nasod apan nagasunod na ining atong tulumanon salamat sa imong pagpanalangin kanamong tanan sa among panaghiusa sa pagtuon among giampo sa ngalan ni Ginoong amen Wow the church of Sardis. The, sub, the number five in the series of seven churches. Ako basahon kaninyo ang letter of God in Revelation chapter 3 verses 1 to 6. Unum ka versikulo ang ikalima ka church. Unto the angel of the church in Sardis, write these things, says he who has the seven spirits of God and of the seven stars. I know your works, that you have a name, that you are alive, but you are dead. Be watchful and strengthen the things which remain, that are ready to die, for I have not found your works perfect before God. Remember therefore how you have received and heard, hold fast and repent. Therefore, if you will not watch, I will come upon you as a thief, and you will not know what hour i will come upon you you have a few names even in sardis who have not defiled their garments and they shall walk with me in white for they are worthy verse 5 he who overcomes shall be clothed in white garments and i will not blot out his name from the book of life but i will confess his name before the father and before his angels and the last verse is verse 6 which says he who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. A very common phrase na atung nasubay is, Sukad pa sa unang iglesia. Ang katapusan nga not, nga gi, Litok ka ng note ng gilitok sa Dios kanang hagit. Ayaw sapungi ang imong dalungan. Pataling hugi ang hong kanimo sa balang espiritu. Kaya ang espiritu, according to the Bible, God or Jesus will send us the Holy Spirit. And the Spirit will guide us into all truth. That's exactly what we are doing today. We seek for God's wisdom, we seek for God's understanding as we go deeper into the meaning of the seven letters to the seven churches in Revelation chapter 2 and 3. Today, the letter to the church in Sardis. Karun, ang atong pagtuon sa Sardis, the fifth church is known in the biblical terminology nga gigamit sa Revelation 3 verse 1. You are alive, but you are dead. Kagrabi po na ang pinulungan na. Eh. Nga nung gigamit mo na. Hinundumi ang gala. The Bible is written without hesitation as to who reads. Kung nang na ito, prophecies without borders. Kay dili man ang Bible mahadlok o gobyerno. Dili ma Bible mo ma, mahadlok og posisyon sa mga tao. Dili ang Bible mahadlok og what is predominant culture. Dili mahadlok ang Bible og who are educated. The Bible simply says what it has to say. And the word of God does not fail. Dili siya ma dili siya mapakyas. Dili siya mo hesitate nga bisag kinsa insultihan kay ang Kamaturan, isuti mangyon niya. Without borders man siya. Now, ang term na gagamit to describe Sardis in Revelation 3, verse 1. I-shift na ta sa Revelation 3. Now, humana na na tong Revelation 2. I know your works, that you have a name, that you are alive, but you are dead. Let me analyze to you the meaning of this word. You have a name, that you are alive, but you are dead. Now, Sardis... Is the representation of the Christian church during the Reformation from the time when Martin Luther began what we call the Reformation movement when he nailed the 95 thesis in one of the churches in Germany where he was serving not just as a priest for the people but also as a teacher of theology in the seminary that trains priests. So, in short, Martin Luther was a religious leader. Kanang hitabua, nagsugo diha ang era of Sardis. Now, kining ngalan nga, you are alive and you are dead. Sa akong ibalik tong nga text. I know your works that you have a name, that you are alive, but you are dead. Atong itrace up ng pulong, you have a name. Now, the word you have a name indicates Sardis was popular. Why was Sardis popular? Well, because of its historical significance. Sardis was the capital of another old empire called Lydia. Kanang Lydia, karaana ng alan, you can read that in uh, world history books. That was one of the kingdoms na Nalupig Samidia Persia. Before ang media Persia na himong hari sa kalibutan, particularly in the leadership of Cyrus and his son Cambyses later. Now, uh, Lydia was an empire. It was under the leadership of a very well-known king, King Croesus. Croesus is a term which until today signifies richness, very wealthy kay si King Croesus mo Munangi ug makakita mo sa ubang literature na ay term nga ginagamit sa mga journalist rich as Croesus, kanang term nga gigamit rich as Croesus meaning bahandi anon gyud ang tao ang gitandi kaniya mao ang ngalan nga Croesus kinsa man si Croesus ang hari sa Sardis ang hari rather sa Lydia the capital of which was Sardis Lydia was an empire That was one of the empires that was defeated by Cyrus sometime in 540 uh, B.C. Uh, duha ka-empire ang nalupig ni Cyrus. Before niya nalupig ang Babylon, nalupig sa niya ang Lydia, conquer sa niya ang Egypt, dahil gisunod niya ang Babylon ni atong about 539 BC. Na naman na sa atong worst year. Ato naman ang natunan sa previous nga mga episode naka hisgot ko sa inyo atong prophecy sa Daniel chapter 2 and Daniel chapter 7. The metallic man, the man with different metals on his body, each of the metals represents the nations that reigned in the world sa Daniel 2. ug the animals in Daniel chapter 7, one after another, ang first animal ang lion which was Babylon but the second animal was the bear na nagtangag og ka bukog nga may dugo which represents actually Media Persia which has conquered three nations Egypt Bab, uh, Babylon and Egypt uh, Lydia e, Lid, Egypt and Babylon munay nga conquer sa Persia under Cyrus now iyonay nangita bo sa panahon ni Cyrus Rady ni hilabihan ka well known sa Sardis. Kaya ang pong situation, strategic ka ayo na Asia sa Murag, higher elevation sa Asia Minor. Mga 1,500 feet ang iyang height. Apan, ang problema sa Sardis, kay Dili siya well, for, a uh, well fortified siya, pero usara ka ang iyang gate. Usan na iyang gate. Ang gate niya, nahimong hinungdan nga ang taga Sardis sama ni King Crusus kumpiyansa sila nga way kalaban makasulod kay ugnay musud nga kalaban ari ra sa gate agi o sa Ragubok. and the gate had a citadel kana taas nga tower nga dili kaayo nila kabalakan kay meaning ang ilang una una dili kasudlag kalaban kun dili mo agi sa gate so this uh, kind of situation moy nakapahimong problema sa some of this Uh, ang meaning sa word ng Sardis, that which remains, or the scape of the remnant. Actually, there was little real faith remaining after the centuries of apostasy and persecution. Let me trace back sa background sa siyudad sa Sardis. Ang Sardis, o sa kapanahon ni Ana, Gitan au Nisairos nga another kingdom subject to be conquered kay mo na karaan kun nga paagi sumaging harian sa una the way they expand their territory is by conquering their neighboring empires or kingdoms if they conquer these neighboring empires or kingdoms mahimo na nang sakop nila kay ang mga tao diha subject na nila ilang ilang himoong slaves ang uban ila himo himoong merchants, himo po nilang iskalar sa uban, apan, subjected na ang tax anang lugara, bisan pag naay ipabili nilang hari diha, ang tax anang lugara, paingunan nila. That was, that was done by Cyrus. Now, naibaw siya nga dato ang Sardis. Kay in fact, ang Sardis, nga nung nawil nun siya ang kadato, kay history tells us nga, ang first time nga naghimo og coins ingon nga kwarta kanang pag exchange bitaw og commercial value ang first time nga naghimo gyud og coins diha na sa empire sa Lydia in the reign of Croesus si sa si Croesus sa kadaghan sa iyang gold sa kadaghan sa iyang silver sa kadaghan sa iyang copper sa kadaghan sa iyang bronze naghimo siya og coins so ang well known nga usage of coins Mao si Crusus sa Sardis, capital of Lydia siya mo'y nalupig ni Cyrus. Giyon sa ni Cyrus paglupig, giton ang raniya ang geographical nga kahimtang sa siyudad sa Sardis o sa Main Gate, Pinaril, apan ang mga tao kumpiyansa dili kinahanglang daghagwardya kay ramay Gate. Ang gihimo ni Cyrus o sa kapanahon ni Ana o ka buok sundalo ang iyang gihatagan og authority og sugo nga carefully sa kaakan ang sitadil. Panahon sa kagabhion sa diyang natug, ang gwardiya sa gate. Gisaka ang sitadil. Pagsaka ni sa sitadil, nakaabot siya dito spikas o pag-abot niya spikas, giablihan niya ang ganghaan o misod ang mga sundalo sa Persian. Kana nga strategy gigamit na ni Cyrus, si Cyrus na himong murag learned military genius kay ang gigamit gani niya pag conquer sa Babylon na sayod naman ta Babylon was fortified by not just a large wall that can run three chariots on top of the wall that overlooks down nga makakita gyud bisan kinsay mosulong kay makita man sa guardya makapundok man ang mga sundalo sa si ibabaw apan before the wall gi fortify pod ni uh, ni uh, rather ni Nebuchadnezzar ang Babylon pinaagi sa paghimo sa suba nga Euphrates nga naglibot gyud sa paril sa 16 mile nga fortress sa Babylon. Apan ang gihimo ni Cyrus gikan sa iyang natunan nga paagi didto sa iyang pagkungkir sa krusos gipahubsan niya ang suba sa Euphrates dito sa bakilid. Hangtod nga na dry kini ug ang lutsanan sa tubig nga Euphrates paingon sa sulod sa Babylonia moy gisudlan sa mga sundalo ni Anang gabi eh nga nagkumbira si Belshazzar ug ang iyang mga sundalo sa dihang nakita ni Belshazzar kadtong kamot sa Dios nga misuwat sa wall speaking judgment against him telling him that at that time he is not going to reign as king anymore na ilog ni Cyrus ang gingharian. So, iwan na ka genius si Cyrus. Gigamit niya ang strategy kang Cruso sa Sardis, gigamit niya ang strategy sa kang uh, Belshazzar sa Babylon. Kaya nahimo siya military genius. So, before na conquer ni uh, Cyrus ang Sardis, it was a very well-known city booming with economy. Mga taong negosyante, they bring all their products. Unya, diya magsugod ang exchanging of products with monetary uh, instrument we call coins, currency. Krusos na. So, Krusos was a rich man. But the meaning of the word, thou hast a name, meaning, will nun ka. Kaysa religious nga implication, continuation mampod ang Sardes sa reformation nga didto nagsugod sa Tayatira ug nailapod ang mga tao. we can see that uh, the this was the time the Sardis era was the time when spirit-filled men of God shook the world with their messages the great reformers John Wycliffe the first translator Of the Bible into English, Martin Luther, the first translator of the Bible into German, John Hush, John Calvin, John Knox, the Wesley brothers, Silas, Yehoshilas, Jerome, all those great men. The Bible was God's book again during the time of Sardis, were once again brought back into favor, and Christian beliefs were tested by the Bible, again, sa era na nga represent sa Sardis. Kay continuation man ang Sardis sa Reformation era. May, munay, usa ka-advantage nga na siya, gamay sila, apan, dominante ang ilang tingog. Now, Sardis is the representative, uh, uh, Sardis, the significance of the name Sardis is it means that that which remains, munay, kahulugan yun niya, meaning, Unsa kakabantog ka ni Adto, mula na nabilin sa imo karon. Munang sa verse 1, mabasa na ito nga, Thou hast a name that you are alive, but you are dead. Kaya ang nabili naman lang sa imong ngala na lang, murag, nagpretend ka nga maayo, kay naamay mga bantog nga tao nga on your behalf, pero dead ka. Ang another meaning of the word Sardis is, escape of the remnant. Dunay gamay nga nahibilin. Now, actually there was little real faith remaining after the centuries of apostasy and persecution. But a remnant escaped, as it were, and started out on a career of spiritual life. By the way, mauni ang era mga kaigsoonan sa history of the church in Europe na ang mga religious minority nga may insist yun sa pagbasa o Bible. Gigukod sila sa government. Mauni ang era nga na, na himo sab ang gingala nato, na, na, invent ang gingala nato, the religious inquisition. 12th century na. sakop gina siya sa Sardis era. Uh, sa Tayatira o sa Sardis Ira Nga ang mga tao midagan in taon sa kabukiran kay gusto silang mubasa sa Bible sa ilang pinulungan munang nang lugwa ang mga sama sa Waldenses sama sa Huguenots all those are followers of God who insisted in reading the Bible in their language even if the state church The government and the religion, state church, have convinced people that there will only be one language to be used in reading the Bible in church services. They insisting that they sila religious minorities. But they were there. The new life, which had begun with such promise, a remnant, promise to the remnant, became enfeebled and was ready to die. It sila, fully annihilated. Now, what is the characteristic of the city of uh, Sardis? In contrast with Smyrna, which was called the city of life, Sardis was referred to as the city of death. <laughs> Ka contrast, na ng ni W.M. Ramsey, Osaka, church historian, sa iyang libro, The Letter to the Seven Churches of Asia, page 375. Matud libro, was dead and yet lived. And contrast, Sardis lived and yet was dead. Wow. Sardis lived but was dead. The letter to the Sardian church, Kenang Revelation 3, 1 to 6, breaths the spirit of death of appearance without reality of promise without performance outward show of strength betrayed by want of watchfulness and careless confidence the sudden ruin of that great empire and the wealthiest king i already gave you the name king croesus great empire lydia the sudden ruin of that great empire and the wealthiest king of all the world was an event of that character which most impressed the greek mind, emphasizing a moral lesson by a great national disaster. a little carelessness. the letter to the seven churches by wm. ramsey, a little carelessness. was shown. A watchman was wanting at the necessary point. Ang gwardya nagpasagad. Or a sentinel slept at his post for an hour. Tulog-tulog ra ang gwardya. Kaya kumpiyansa man sila. Why makasood nga kalaban sa sardes kay Osaray Gate? Busa ang, ang gate po, gibutangan lang sa kagwardya. O niya, kaya wamang problema nga nahitabo in the past. Natuog ang gwardya for an hour. And the greatest power on earth was hard to destruction because I told you ang gigamit sa military genius nga si Cyrus nagpasugo lang siya sa kapisant nga tao sundalo di niya suruy lang didto pagakita mong matug ang gwardiya saka sa citadel sud nawa kamaam guhi pagabot ito ablihi ang gate Pagkaabli sa gate, mo ipagsud sa mga Persians. Kini ba yung strategy? Gidsundog ni sa mga military genius in, in the future. Hinomdo mo sa gingalan na Trojan horse. When, you know, in the story of Helen of Troy, katong guwapa mabay, giilugan sa dua ka-prinsipi, ang Trojan horse, ilang gipasod kay huna huna sa mga Greeks wa gyud intawi e, problema na kay nagdaram na sila diha og kabayo huna una nila kabayo ra giguyod during the day wa sila kay bawang ang kabayo gisudlan na di ay og daghang sundalo sa so, pagkagabi'i pagkagabi samtang ang tibuok nga gingharya nga atog the soldiers came out of the Trojan horse and conquered the city kana nga mga klase sa military strategists They have been studying what happened before and Cyrus was one of those geniuses who initiated such wonderful plans nga ipapenetrate ra ang usa aron muabli paras sadgan gihimo pa na niya sa gipahubsan ra ang suba sa Euphrates unya didto gi ablihan ang anan sa tubing sa aqueduct sud ang mga sundalo wow the great king Croesus trusted in Sardis and Sardis failed him at the critical moment. Ngayon, unsa may commendation nga sa Bible paingon sa Sardis. Kay kumplito man atong nesgutan ang rebuke rebu or reproof dayon ang meaning sa ngalan dayon na ay commendation unsay maayong butang nga sa letter to Sardis as recorded in Revelation chapter 3, verses 1 to 6. There is little to commend. When John wrote the letter to Sardis in 95 AD, Sardis was living mostly on its past reputation. Sabas akong kung ninyo, you have a name, verse 1. You have a name. Gigarbo mo ang ngalan, nga mo ina-will nun, kalabot ni dato ka, will fortified ka. The few things that were alive seemed ready to die, kay kana nagkaawop mana. Their outward activity was not backed up by an inner spirituality, kana sa iyang spiritual na o religious nga connotation sa fulfillment sa prophecy. What they had received and heard, they had not remembered and held. Remember, era of the reformers naabtan ang Sardis era ang mga bantog nga pinulungan sama sa the just shall live by faith. Sama sa nagdahunog sa kasaysayan nga pinulungan ni Martin Luther. Sola fide, sola scriptura. Bible only is the basis of teachings. Faith only is the basis of salvation. Diha na mulanog sa panahon sa Sardis, apanahitabo, mga higala nga, wala na ma-uphold sa prophetic or rather historical meaning of the Christians in the Sardis era. But there were a few even in Sardis who had not defiled their garments. Man, ang meaning ana kay simbolik mana ang pinulungan. Adunay pipila nga naibilin nga luyo sa kaluya sa mga tao nga nag-alagad. Kaya ang ilang gisaligan ang kabantog rasangalan sa ilang syudad kaniadto ang kabantogra sa gihimo sa mga reformers. Wala na nila barugi ang gitudlo sa reformers. Na kung sa may tambag para kanila, na ay, ay pinulungan, nga mabasa na to sa Revelation 3, Be watchful and repent. Oh, how impressive are these words in the light of the city's history. Tambag baya po na para sa ato, A Christian should never be confident. Let him that thinketh he standeth take heed lest he fool. Hinumdumi ang kasaysayan sa mga gingharian Adto. Pagkadagko sa ilang mga ngalan sa panahon nga sila mo'y mihawod sa kalibutan. Remember Egypt. Pagkadagko ang ngalan kung imong basahon ang biblical history. Remember Babylon, Pak ang ngalan sa panahon sa ilang period of time in world history. Upon what is Egypt now? Nothing but simply a place that attracts tourists. It's a very poor country now. There is nothing that you can be proud of except ug musud ka. sa mga dagko museum nga masubay ni mo ang kaagi sampul sa bning Egypt sama sa Sardis may ngalan ka Adto apan wa na ron. Unsa pa? Babylonia. Ang Babylonia mo'y grabe. Kay hilabihan niya ka gamhanan sa panahon nga mihari siya sa kalibutan ginganlan siya og the ancient United States. Kani adto kay siya may og gamhanan siya kani adto mauman ang iyang ngalan apan wala na gyoy Babylonia karon. Ang Babylon nyo di Dito sa Baghdad. About 50 miles from the city of Baghdad, the present capital of Iraq. na yun. Di na ninyo up ang Sudan. So, some of these examples in history symbolizes what is being described in reference to Sardis nagsalig siya sa iyang kabantog, nagsalig siya sa iyang kagahapon, nagsalig siya nga, duna siya ngalan kani to, dato si kani Adto, o sa ingon man ni Ana sa pagtuo. Nagsalig ang Sardis era nga diha sa ilang panahon, mibuto ang mga reformers nga mipabalik sa pagtuon sa Biblia, ang problema, wala nila gi-uphold, wala ning last ang pag-uphold nila sa gibarugan sa mga reformers. O sa may promise, para ni ining maong iglesia, To the faithful remnant in Sardis God said they shall walk with me in white. I told you, do naigin ginalag faithful remnant. I mentioned to you that during the dark ages of severe persecution, during the time of the reign of the state, uh, the religion that was backed up by the government, church and state union. During those times, ang minority nga non -conformist. Mga tao nga wala mo conform sa gisugo sa simbahan o gisugo sa kagamhanan, may insistir o sunod sa Biblia. Minority kini sila, may tago kini sila sa kamingawan. In some future study, we will be referring to prophecies that talk about how long did this remnant hide away from open civilization. As of now, we will just talk this out by passing there was a period of 1,260 years in which the minority Christians who, have, who upheld the Bible tried to avoid the persecution of the government the government's back-up religion. In fact, og ato yung sabton kay period magyapon ni sa Sardis, ang mga Europeans nga mitabuk ng to sa Plymouth, Massachusetts, sa Amerika, sakay sa Mayflower, katong original nga boat namil gikan sa England sakay ang kapindosentos ka Europeans largely mga tao tong Christian who believe the Bible they brought the Bible the copies of the Bible with them they brought it with them when they rode the Boat called Mayflower, a very historic boat. Kaya man ang Mayflower ang midunggo dito sa Plymouth, Massachusetts. ug pagdunggo nila dito in the 17th century, gi establish nila ang first colony that exercises religious freedom. Which later flourished and became what is now well-known as the United States of America, who champions in the freedom. That is being scattered in different parts of the world, particularly a democratic form of government that respects people's beliefs and religion, religious freedom. Na na. So do not remnant. I'm going mention to you the people Walden says those are the people nga tungod sa ilang insistence nga ang Bible should be read by the people in the common language. Ang layas sila bisag ipangpersecution lagi gugun sila. namuyo silag mga kuiba. Unya, nanguhag mga irbal, ilang ipanood butilya, unya ang mga butilya, panudlan nilag mga birsikuno, gikan sa language of people nga sinuat ng mga bersi sa Bible. Ipamaligya nilang tambal, ang mahibaw nilang mapalit nga naay mga teksto, ilang gidistributan. Hiding because they were being run after. Just like the Europeans who tried to flee fled Europe during the time when Mayflower left England and landed in America. Kadaghanan ato mga higala, pilgrims katunga naglikay sa severe religious persecution sa church, union of church and state in Europe. Mauna sila ang minority, the faithful remnant in Sardis, nga gisaara niya sa Saad, they shall walk with me in white. Now one of the most beautiful promise in God's word is found in Revelation 3 verse 5. I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my father and before his angels. Kinsay gisaaran the faithful remnant, the few who stayed truthful to the popular belief that was being brought by the reformers wa wow, silan biya ni ini Now, unsa historical application nga makutlo nato gikan ni ining kaagi sa Sardis. The Sardis Church experience of backsliding portrays the experience of Christianity during the 16th, the 17th and the 18th century. The Reformation was actually a protest against unbiblical traditions and abuses encouraged by the church leaders of the times munang ginganlan ang reformers o leaders of the protestant movement ang mga tao nga misunod kanila ginganlag mga protestanti. munay original nila nga ngalan non conformist reformers protestants munay mga original collective name nga gihatag sa ila what were they protesting they protested against the state religion adopted by the government that insisted that the words that need to be followed was only the voice of the leadership of the church. Kaya ni Anang Panahona, mismo ang mga hari ang nagahatag kanila blessing aron sila makalingkod sa truno ang head of the church. So they were Protesting against unbiblical traditions and abuses encouraged by the church leaders of the times, but great strides were made in acquainting the common people with what the Bible actually taught. Luther, for example, during the time when he nailed the 95 theses in that church in Germany, naghatag siya ng challenge sa ubus. Kaya ang 95 Theses ang iya maning ge expose ng mga pagtulunan sa church nga dili na base sa Bible. Ang in particular, ang giigo igugod niya pag-ayo, ang doctrine of the indulgences, on sa manang indulgences. The church was teaching that forgiveness can be secured by certain amount of money, mga indulgence. Mga tao nga makasasala, mapasaylo sila with the doctrine of the indulgence. Now, gi-challenge ni Martin Luther, Si doctor John titzel one of the trusted emissary of the church ng namaligya sa indulgence that is well known in history ug si sinogdanan nga nahimong open ang criticism ng luther nga unta si luther makauban man sila kulig man sila sa leadership sa church because luther himself was a clergy apan ang panahon na the church should go back to the bible Apan giingnan siya sa church, No, you cannot dictate what the church should do. Dili ikaw ang musugo sa church, ikaw ang sugoon sa church. Apan yung siya, wakoy problema, ana. Basta ang church nagsunod sa Bible, musunod ko sa church. Apan nagkabikil yun sila mga egsoon kay iparikant man ang tanan niyang gipangsulat sulat, hapit man si Martin Luther ma-burned at the stake. Kay katong iyang diet of worms, katong inquisition, nga hearing, ang tuyo niya to ang pagbutang manggod kaniya nga guilty nga human og digid niya i-renounce ang tanan niya gipang sulat sunogon manggod siya at the stake kada bang bugkusan ka unya ihikot eh, ka sa pusti sa atubangan sa publiko dauban ka sama ka nahi, sama ka na hitabo sa ka, sa kang John Hus o sa kang Jerome ang mga reformers nga earlier kang Luther ara ang himuon apan salamat na lang kay giluwas siya sa juke one of the jukes in Germany. Gitaguan siya sa castle ni ini sa bukid and for about 10 years layo siya sa matas katilingban ug samtang siya gitago. Dito niya suwata, gitranslate niya ang New Testament Latin Vulgate Bible into German language. Anang nahitabo? So, large denominations, kaning ang, ang nahitabo, karong great strides were made in acquainting the common people with what the Bible actually taught. Large denominations, and some of them are still existent today, were established by strong spiritual Bible centered preachers. We call them reformers. Ang ubangani ngalan after them, among existing Protestant or uh, Reformation groups. Na apa ng mga ngalan na ron? named after the reformers of old. suddenly when these reformers passed away, their followers did not grow in their acceptance of Father Light shining in God's Word. Instead, most were content to believe only what their founding reformers understood, and some even abandoned part of that. Pagkadaghan sa truth nga, na nakast into the ground, nahamay prophecies Daniel, sa Daniel chapter nine that the truth, the the truth was cast into the ground. But now we prophecy sasam that the the truth sprouted from the ground. Gi cast a ground, giacansia, suludsa mil dusinto saisintata kak ka one thousand two hundred and sixty years. Upon later na revivre na truth nibalik rana. And by the way, that will be the subject of our study for the next episode. And continuation, sa era of the Sardis. Thus hypocrisy and backsliding resulted. Aborting much of the good initially accomplished by the reformers during the reformation. Sardis, though, was not the end, because it's only church number five in seven churches. Because we will study the good news in the next church, Philadelphia. Philadelphia is the time when there is a great religious awakening. Just as there was great religious apostasy that is spread from the time of Pergamos and Sardis. Na angtun sa Na apoy great religious awakening. And it started with the church in Philadelphia. atong atongtun an sugud ugmaskabi And finally, the last day church. We will study that on Sabbath morning during our uh, hope worship. We will study the last church in the seven churches. The church of the last days, Laodicea. Where you and I live. Ni atas sa Laodicean church. But for now, let's be content. ato five churches. From Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis. And now, tomorrow, we will be studying Philadelphia. Watch out for that. Don't miss this. Because we do not want you to cut off... your knowledge as to what has transpired in religious history. Nga nung na-distansya ang presente ng majority Christians karun gikan sa Bible sa sinugdanan ng mura magini source of truth. Nga nung nalayo-layo naman na unya nga nung na popular man hinuon kayo o nadahimong dako kayo ng religious group ang mga taong nagtawag sa ilang kaugalingong Christians but who are not diligent students of the Bible who are not following what the Bible says, but following the religious traditions that was brought into the church during this number of churches that we have already studied. Pergamos, Tayatira, Sardis. Kay Xona ako mong awhagon, iduko na to ang atong mga ulo. Pagtugyan na sa itong kaugalingon, balik na sa kamot sa Diyos. Amahan nga balaan, ipasalamatan na ikaw, sa imong pagpakiguban kanamo nining mil, milabay nga pipila ka gutlo sa nagtuon kami sa nahitabo sa iglesia sa Sardis ang Sardis de kani adto gisaligan sa daghang mga tao, og gihuna nila nga mao ang tinuod nga kahimtang kay dato man ang Sardis apan ang Sardis nga dato kani adto og buhi sa kabibo patay di ay siya pagtuo kay wala man nila barugi sa pagmatngon ang mga pagtulunan nga gidala sa mga reformador. Hinaut unta nga among padayonon ang pagsabot sa nahitabo aron kami masayod unsay among pagbarog karon. Panlangini ang nahibili namong pagtuon ang duha pa ka iglesia sa Philadelphia o sa Laodicea. So malabot nga duha pa ka episode ni ining atong series on the seven churches of Revelation 2 and 3. Salamat sa imong pagtubag. Among gipangayo o gipasalamatan ikaw, doawa ang tagsa-tagsas imong mga anak, ilabi na silang nanginahanglan lanyod kanimo, kadtong nagbalatian o may mga lulans kinabuhi. Dungga ang ilang mga pangaliya, liguna ilang mga pagtuo. Among gipangayo nga among pagsalig kanimo mudako, o among pagbarug sa kamatuuran nga napadayag sa kasulatan, muligun sa ngalan o gahom ni Ginoong Amen.